Subay sa mga balita na ngayong pasaylo ang driver sa nadisgrasyang van sa Cebu Cordova Link Expressway kung Sisilex. Gamisang pagkamatayon sa duha ka mga tao. Ang update ini pinagi sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes la nangay dispensa ang driver kay matud niya aksidente lang yun ang hitabo og dili tinuyo. Sa barangay Babag, Lapu-Lapu City, gihaya karon ang patayng lawas sa 53 anyos nga si Shirley Baino, usa sa namatay sa disgrasya ni adtong Sabado. Pasahero si Baino sa van gikan sa Lapu-Lapu nga padung sa Cebu City. Kuyog niyang yang 3 anyos nga apo. Giingong gigakus pag-ayo sa apuhan ng bata, naluwas apan nasamdan sa insidente. Chat man akong papa nga dili siya moari kay ang amo na may lakaw. Nga to niya na sa kuha ni anak. Akong mama nga. Adto na ko imo papa ikasabado mo kakalakaw ko wala. Nga to nilakaw siya. Kaya ako ko umangkon. Di makatuo ang pamilya sa nahitabo kaniya ug naglisod pagdawat sa insidente. Aksidente jud siya pero sulubagon magyapon niya kay anong nagpakusog siya anong nag-overtake. Gisuwayan sa GMA Regional TV pagkuha sa habig sa lain nga namatay sa 2 anyos nga bata. Apan wala magpa-interview ang pamilya. Sa Cordova Police Station, gitanggong ang driver sa van nga si Christopher Tonyacao. Nasamdan usab kini ugani nagsakit ang likod, nagpaabot pa sa resulta sa mga tests nga gihimo kaniya. Pasabot sa driver, 18 ang regular nga pasahero sa van apan may upat nga dunay dala nga mga bata nga gisabak lang. Matud niya, nikalit pagbuto ang ligid sa VHR nga mo'y hinungdan nga nawad-an siya control sa van ug mibalitok kini. Ekstrador lang siya pagmaneho sa maong sakyanan 3 ka beses kada semana. Kada sa buto pag buto ni wara yan. Niligid ng bantay ito. Pagkakos na ko sa amin na bila. Wara maging ang kwan. Sakyanan niya, natumba. Nangayog pasaylo ang driver ug mibarog nga way gusto nga kadto mahitabo. Ngayon ako pasensya nga kayo. Mga tuyo disgrasya mga ito. Ngayon ako pasaylo sa pamilya baka namatay. Namatayan. Ngayon ako pasaylo. Then ako napalag kaso kay mga tuyo. Matod sa driver lan, nagplano na ang ilang operator sa pagpakig-istorya sa pikas habig alang sa posible nga pag-areglo. Nang hinaot siya nga di ra mahinayon kining pagpasaka og kaso ngadto kaniya kay aksidente kining nahitabo. Lan? Salamat Nico Sereno.